Kini nga atong mga higala ba nga mga dili Katoliko, kung unsay gisulti sa balaang kasulatan ilahag yung tawag ining baliktaron. Ang atong Ginoong Kristo nagtukod og iyang kaugalingong iglesia dili man na malilong St. Matthew chapter 16 verse 18. Ang purpose or usa sa mga objective o usa sa mga mission niining maong iglesia nga iyang gitukod mao ang pagtudlo mahitungod sa ebanghelyo. May bata atong mabasa St. Matthew chapter 28 verse 20. Ingon sa Ginoong Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Klaro man na. Di ba mo man ang mga apostol gikan sa Jerusalem ni Kagyo milakaw, gikan sa Jerusalem naabot og Antioquia naabot og Asia Minor naabot og Corinto, gikan sa Corinto naabot pa dulong didto og Roma, naabot pa ganing Espanya. Early 3rd and 4th century naabot na og tawag ining Francia, naabot nag Belgium 5th, 6th, 7th, 8th century. Ngano man kay sila man ang teacher concerning sa gospel. Sila man ang magtutudlo mahitungod sa gisugo ni Kristo nga ipalapnag ang maayong balita. Kanang Biblia mga sir ug mga ma'am basis na one of the basis sa pagtuo. Unang giingon ni San Pablo nga kining sulata mo magtudlo kaninyo kung saan nyo pagkinabuhi, buti pasabot giya sa iglesyang gitukod ni Kristo, pero dili siya mao ang teacher. Naay teacher kadtong nagbasa, kadtong gipadala, kadtong gisugo gikan sa mga apostol, mao to sila ang teacher. Kay dili man pwede nga naay libro unya pagkahuman walay teacher. So karon tumbokon tani iyahang nga tawag ining argumento. Lingon siya, basta mo sunod lang sa nakasulat sa Biblia. Ang question, kinsa ang ginamini mga teacher? Kamo? Nanimbuto lang after 16th century? Dili, oy. Ang teacher nga nakasulat sa balaang kasulatan, Romans chapter 10, verse 14 to 15, gipadala. Unya, gikan mismo sa mga apostol. Unya, wa pa ginibugto ang kutay niya, kaya niingon sa Ginoong Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot, ang teacher, ang tigpasabot, ang tigtudlo mahitungod sa nakasulat og sa nadawat nga tradisyon, tawo, dili libro. So ang question ana karon kinsa man iyang giubanan, kinsa man ang mga sinugo nga gipadala aron mo musulti nga dapat motuman mo ining nakasulat. Kay again, dili pwede nga mag-exist ang libro kung walay teacher. Kamo nanibot lang sa 16th century, 17th, 18th, hangtod sa 21st century? No sir, no ma'am. Sipiat mo. Mo bitaw nga importante ang iglesia gitukod ni Kristo. Kay sumala pa sa balaang kasulatan, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ingon pa ni San Pablo, kay ang iglesia mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuuran. So ang iyang itudlo truth, kamatuuran. So ang musupak ini niya sa iyahang mga pagtulon, ilabi na sa iyahang mga dogmas ay mo gingon ni San Pablo nga bisan gani kami usa kang hel magwali og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatulo. So kanang gingon ninyo nga basta mutuman lang sa gisulti sa Biblia, kinsa ang teacher ana? Kanang giingon ninyo basta mutuman lang sa gisulti sa Biblia, naman ay teacher. Naman ay interpreter. Kay again ha, dili mag-exist ang libro kung walay teacher and interpreter. Unya sigurado gyud ko nga di na kamo. Ngano man kay kanang inyong pundok migo, boto lamang gud na after 16th century naa nay Biblia. Unlike sa iglesia gitukod ni Kristo, wa pa nag-exist ang libro nga gitawag og Biblia, the composed of Old and New Testament na nanudlo na. Kay para matuman tong gingon ni Kristo nga kay kabubuton sa Dios ang tanang tawo maluwas ug masayod sa kamatuoran. Mo na klaro na kinsa man ang magtutudloan ng scripture. Kinsa man ang maghatag og hukom nga ang Katoliko nagtuman ba o wala. Og sa ako nang giingon, sigurado ko 100% dili na kamo. Ngano man kay again, nimbuto lang man mo resultas dalugdog. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channel, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.